Kay from the beginning, ang tao, si Adan pa lang si Eva, ang temptation na ana. Amazing kayo sa Ginoo, nga pag-ingon niya, hilabti ang tanan, except, nining usa ka kahoy. So, wala po gibutang sa Ginoo ang kahoy, ang prutas nga dili ipahilabtan sa pinakataas. Ingon ng Ginoo, hilabti ang tanan, ayaw lang to. Okay, ngayon sa aling ganyan kasagad to. Wapag yun sila'y sanina, ano yun isa mo? Daghang magkasangit-sangit. Wapag gi pabantayan sa Ginoo gorilya. Wapag niya gibutang dito sa tunga sa isla. Ang gipadili sa Ginoo, naara niya sa ilang tugkaran. Amazing, di ba? Hilabti ang tanan, ayaw na. Unsa kay purpose sa Ginoo, no? Nagi mga butang sa Ginoo, unsay maglisod og sabot ba? Ang dili pahilabtan, naara sa mga tubangan. No matter how good a person you are, matubang kitag temptation. Pero, katunggi padili sa Ginoo is a good indication if they obey the word of God. Sa pangalan nga wani mo gihilabtan, gibili na ko kong wallet for 2 years, intact ang naadiha, it means you obey the word of God. So, isa siya sa mga purpose nga nung naay temptation, if you really obey the word of God. So, naay mga area sa atong life na gikastragelan. Lahi-lahi ta, no? Kay Kuya Bal, lahi. Kay Pastor Arnel, lahi. Kay Joy, lahi. Sa mga bata po, lahi. Ang temptation sa bata, kaning games, gadget, muna ilang temptation. Di mo pareha temptation. Because temptation starts from a desire. Okay, di mo to nila desire. Huwag mo sila nag-desire ng usa ka butang. So, dili mo pareha o level of temptation. Basa na itong Hebrews chapter 12, verse 1. Let's throw off everything that hinders and the sin. Naay ang uban sa King James ata, gigamit ang word beset. Lalong-lalong ng English, no? Beset. Nakapugong. Beset means anything that hinders. It throw off everything that hinders and sin. So kay Kristo riya, lahi ang nakahinder siya. Lahi po ang nakahinder sa kay Joy. Lahi-lahi ta o giatubang. Anything that hinders, di man ta parihatanan. Na may destiny ang Ginoo sa tua, pero di na to maabot kay naay sala o something nga nagpugong. Ang advice sa writer sa Hebrews, ato daw i-set aside, atong i-throw off anything nga gitawag ta na o consistent temptation, consistent sin. Kana consistent sin nga maugyo na siya nakababag sa imo. Isa-isa ta. Ang katong addict sa computer, dili ang nakababag sa ilahang pag-eskwela ang computer. Anything that hinders, dili sila ka mag-eskwela tungod og dinulag computer. So, ang struggle ni senior high computer, ang struggle ni daddy, laypod. So, tananta na ay individual sin and anything that hinders. Ang uban nakahinder sa ilaha, ang ilang bad words. Mauto'y nagbiset, mauto'y naghinder sa imuha. Ang destiny nga giandam sa Ginoo sa imuha, di niyo ma-reach kay naay naghinder. Di ka kapugong sa imong bad words. Di ka nga area, tempted ka nunay. Pag masuko ka, makasulti ka o kanang lingwahe ni Duterte. Saptan siguro ko ninyo. Ang problema man ko, di na ito i-recognize. Di na ito ingnon ba nga, di man ko kapamalikas kung wa ka nagkuan. So, wani mo i-recognize. But pasabot, siya hinungdan, ganun kapamalikas ko. Kung di pa lang ta ko inanao, di ko kapamalikas. So in other words, wa ka nag-recognize. Moto ang area of your temptation. Moto'y area. Moto'y
anything na nag-hinder sa imuha. Ang uban is dili ka control sa ilang temper. Ang uban bad words, ang uban temper. Taud-taud masuko. I mean, ang kasuko normal. Naay ka nang gitawag nato og uncontrolled temper. Ang temper nato siyempre hugaw. Singlon ka sa nabayra na atong temper medyo mausap man gyud. Pero kana bang gamayng bikil bubuto ka, that is uncontrolled temper beyond normal. Dili nimo ma-reach ang gi-prepare nga destiny sa Ginoo sa imo ha. Matud pa sa Hebrews 12, is set aside anything that hinders. Bad words, uncontrolled temper. Ang uban, lust. Tanan ta, individual struggle. Naay giandam nga guwapo nga plano ang Ginoo sa imo ha. Pero ingon sa Hebrews 12, is set aside and run the race with endurance. Di ka kaabot sa finish line. And what counts is not how you start. Ang i-count rin, how you finish. Na-struggle sa last. Ang level of struggle sa last ni Brother Chris, 1. Ang level sa last ni Brother Tommy, 9. Di sila pareg level. Hindi mo sila pareg background sa kinabuhi. Niya ang kay Brother Jojo, 20. O book up kayo. Mukha lang ang babae. Mugwapa o kalit, bisag pangit. Kaya nga naman, di man mo pareha og level sa last mo na nga diligid gusto sa Ginoo nga mo point tag fingers, kaya di kakabalo sa iyang mga pain o siyang past. Mga kakabalo, gipadako siya sa iyang ginikanan na ang iyang ginikanan, burikat niya, gipadako siya sa environment ngayon na. So, dili siya pareha og level. Subot pa sabot, tananta na ay individual struggle. Tananta nag-atubang og mga anything that hinders, no? Mga makapalitag. So, ang uban sa tuwa, grabe nga struggle, ana. Na pinamention na sa unang person, na to mention, ingon siya sa imo. Sa imo, wala. Pero sa ako, big deal na. So, di ka dito magpatakaog. Kuhaan sa tao, no? Murag, hambugiro kay ka sa imong strength, kay weakness niya. Pero na siya strength, no? Weakness pa di mo. So, dili ni mo pwede compare, na murag, i-look down ni mong person, kana di gina ka pugong moro ni mo sa i-understimate tungod sa weakness niya. Proud ka sa imong strength. Remember, naa sa strength na weakness po nimo. Naay uban diri nag-struggle sa last niya. Ang ilang struggle sa last, grabe, di sila ka pugong labi na karon taas ang level sa last tungod sa atong mga gadgets. Kanang sigig atubang og cellphone, to be honest, sigig atubang og computer, taas-taas sila level of temptation. Taas-taas sila level. Ang temptation starts from the eyes. Remember, ha? The entry point sa tuang soul is the eyes. Eyes and ears are the entrance of our soul. Before nakasala si Eva, it started from the eyes. Anything, label, no? Tanan sa eyes. So, bad words, uncontrolled temper, lust. Daghang mga tao nga dili makapanginabuhing free. Okay? Tagang Christians, nga dili sila kanang free life because of denial. Kanang denial. Dili nila ang kunon nga mauto ang area of their weakness. Pwede ba na ito na dawaton? Ang gusto sa Ginoo is, ang kunon na ito ang area of our weakness. Kanang weakness ni mo kwarta, di ka kapugong sa budget, pag muagi ka hardware, matintal jud ka. Matintal jud ka. Nya, sa mutag na kay card, maibog kag mga tools. Bisag na ana ka ato nga tools, mupalit na po ka. That is the area of your temptation. I mean, dagan tag area of temptation. Amen? Now, ang problema sometimes is mo ni. Naa tay gitawag na to, nanginabuhi tang denial. Munang dilita. Na wala tay gitawag na to, kumurag freedom, ganit. Dilita, kabati, nga gawas nung ta. It's because, kung i-admit lang nimo nga ang area of temptation nimo is lust, grabe ka mag-struggle sa lust, usahay pasanginlan pa nato ang ubang tao kung dili patungod niya. Why not i-lay down nato na sa Ginoo, Lord, mauning area nga everyday nag-struggle yun ko. Example, sa kongingog yun na, temper. Ganong di nalang nimo ang kunon nga di ka kakontrol sa imong temper?
Every day, mayon kasi gino, Lord, tabangi ko karong adlawa nga dili ko matintal masuko. Bisa na lang ko, alibang-bang makasud sa balay, masuko pa kay wag isarada ng bintana. Imagine? I mean, why not admit it nga naa kaanang problem? Imong bad mouth, no? Labi na ning bad mouth. Dagang Christian, nag-struggle ani until na. Testimony na ni Ate Beth sa kuha nga grabe siya, grabe sa gilikanan, musturya sige pamalikas. Pero yung gi-admit, every time ma-temp siyang pamalikas, may answer, in Jesus' name, I rebuke you. That is, i-recognize. Dili kay, oh, di man ko masuko ba? Basta di lang ko pasukon. Murag nahulog ka, wakay sala. Nag-blame ka sa uban. Para di ay nga, maka-overcome sa temptation, number one is recognize. I-recognize na to. Ang kuno na to, nga kita, na ay problema anak nga area. Mingon ta sa gina, Lord, this is my problem. Dili ko kapugong mangihap. That is the area of your temptation. Di ko kapugong manaway. Di ko kapugong, recognize. The best way to overcome temptation is i-recognize nimo nga na kay problema anang area. Mungundang tagsigit panudlo sa uban. What if di ka kapugong? No. Naatay, kuhan, gitawag rito, willpower. Kung ang atong willpower, ubanan sa Ginoo, pwede tang ma-change for a lifetime. You cannot conquer what you will not recognize. Dapat i-recognize si Ginoo nimo. Matod pa, you cannot defeat the enemy if you don't know your enemy. Diba? Di nimo mapildi imong kaaway kung wa ka kaila, kinsa imong kaaway. Nag-aaway mo sa balay, ang imong kaaway, imong asawa, di nimo mapildi. Kaya ang tinod imong kaaway, naman sa spiritual realm. In the same way, di pa nimo mabati nga ma-change ka kung di nimo ma-recognize unsay dapat i-change sa imo. Usay ang problema mo na to, gusto na to, nga siya ang mag-change. Dapat magbago siya. Dapat i-recognize na to, nga na area sa atong life, nga dapat na to i-change. Kaya usay, kung kita ang mag-change, ma-change po ang palibot. Nga ma-overcome na to ang temptation is atong i-identify. I-identify na to ang persistent temptation. Let us lay aside the weights that hinders